Martes karon sa kaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Diya sa atong mga pagbasa dunay mga kabaliktaran, no? Irony, no? Ang nanghitabo human sa pagpanglutos sa mga unang magtotoo, labi na gayud sa dihang gipatay si Esteban, first martyr of the faith. Nagkatibulaag ang mga tinun-an, no? Mikagyaw sa nagkalaing-laing lugar apan nahimong agianan usab aron mas mapakaylap, masagbuag ang maayong balita mahitungod ni Hesukristo nga nagantos, namatay sa krus o nabanhaw. Nahimong agianan, nahimong taytayan ngadto sa mapadayunon nga pagsangyaw sa maayong balita. Hangtod nga matud pa nining basahon sa mga buhat sa mga apostoles, sa unang higayon ang mga tinun-an, mga magtotoo gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia, no? They were first called Christians in Antioch, nga naghatag og dugang tin-aw nga identity, no? Diya sa kinabuhi, bagong kinabuhi nga ilang nasunod pinaagi sa pagtuo. Ang lahi siguro ni kay sa atong identity kung asa tagi panganak o asa kita nagpuyo sa usa ka nasod, no? We proud ourselves sometimes na maingon nga Filipino kita, no? Ang Filipino sa ka identity nato kung taga-diin kita, taga-asa tang lugar, sang din sa ato moingon nga upunganon gyud, tinud-anay o natural. Pero ang pagka-Kristiyano, it is not just seeming identity of the place, kundi sa kinabuhi nga gipuy-an. Mao nga kaniadto daw ang pagbunyag gitawag nga christening. Our life is being christened into the life of Christ. So ang kinabuhi sa usa ka tawo gihulagway, giporma diha sa susama sa kinabuhi ni Kristo, no? So dunay lahi nga pagpakahulugan diha sa ngalan nga Kristiyano, other than just identity sa origin o asa kita nahisakop nga lugar, nasod o uban pa nga matang sa pagkahimong sakop, no? Kini nga ngalan nagdala diha sa kinabuhi mismo nga gipuy-an, kinabuhi mismo nga gihalad sa atong Ginoo, isip bugtong anak sa Dios. Mao nga dunay pagpakahulugan usab diha sa pag-ambit sa mission, pag-ambit diha sa mga gimbuhaton nga iyang gibilin sa mga tinun-an, gihatag sa mga tinun-an ngadto sa mga binunyagan, no? Nga sahay hangtod karon sa mga panghitabo, sa mga panglutos ug mga pagpasakit ug uban pa, no? We look at it at the other side, no? On the other, sa lahi nga mga panglantaw tingali mamahimong taytayan ug agianan alang sa malambuon nga pagsangyaw sa maayong balita o dugang kadasig ug kalig-on diha sa mission, no? Diha sa mission. Samtang sa pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, ang mga Hudeo nga mialirong miduol kang Jesus miingon, kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro, tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas, no? Another of that irony nga ana-anaunta sa ilang atubangan panwala sila makaila.
Si Jesus mitubag kanila sa pag-ingon, gisultihan ko na kamo, panwala kamo mutuo kanako. Ang rason nga yang gihatag, kay dili man kamo akong mga karnero. No? So dakong pangutana, kinsa bagyo di ay ang mga karnero, ang panon nga miila kaniya. Kinsa bagyo di ay ang panon, mga karnero nga iyang giila nga gitugyan kaniya sa amahan, no? Kaysa lain niyang pagkasulti sa ingon si Jesus nga, adunaw sa bakoy laing mga karnero nga kinahanglan walihan ko usab sila, no? O unsa may iyang gipasabot ni ining pag-ingon nga wala kamo makaila kanako kay kamo dili man akong mga karnero, no? Para kang kinsa man ang iyang mga katuyuan nining iyang mga pulong, no? Mga igsuon ko diyan ni Kristo bisan karon sa atong panahon, no? Daghan mga nakadungog, daghan nga mga binunyagan apan usahay maglisod gihapon kita sa pag-ila kung kini sila tinuod bagayod nga mga Kristiyanos. Kay ang kinabuhi o ang pagkinabuhi usahay sukwahi man sa atong mga nakita, sukwahi man sa atong mga naila, no? Na wala kayo mahasubay. Pero sige lang, kay dili man pod tanan. We cannot generalize. Daghan man pod mga binunyagan, daghan man pod sakop sa atong simbahan nga ningkamot gayon nga mahisakop sa maong panon og mapuy-an og magkinabuhi diya sa mga pagtulunan nga atong napanag-ambitan gikan sa iyang mga tinun-an. Dito pa ko sa Brazil, I was surprised. First time na ako na-encounter someone, dili lang usa o duha, I do not know unsa kini nga movement nga niadto dito sa parokya kay gusto nila nga ipa-erase ang ilang pangalan diha sa libro sa mga binunyagan, no? That we cannot do, no? Dili mahimong buhaton nato o sa ordinaryong pari, no? Kung may pagtugot sa obispo, pwede, no? Muna na surprise kayo ko dito, nakurat kayo ko dito. At least din sa ato mo ana sa opisina for a change, no? Kay dunay uban wrong spelling, dunay uban sayop ang mga entry sa pizza, sayop ang mga spelling sa pangalan sa amahan, no? Ang adlaw sa ilang mga pagkabinunyagan, no? Pa ko naka-encounter din sa mga parokya na akong na-assignan din sa Pilipinas nga muingon nga pwede ba nga mag-request ko nga papaon irison ang akong pangalan diha sa mga binunyagan kay lahi na ang akong gisunod nga pagtulunan diha sa kinabuhi. So far wala pa man ko naka-encounter dinhi, no? Dito ko sa gawa sa nasod, I had encountered not just once, no, but a few times nga naghangyo nga irison papaon ng ilang pangalan. Ambot unsa kini nga movement nga anaa nining atong panahon karon. Pagampo adto sa Dios sa kahitasan diha sa atong pagkabinunyagan, diha sa pagkasakop sa atong simbahan isip mga Katoliko, sahay dili man takos, no? Apan naningkamot nga kahatagan o dugang pagpakahulugan ang kinabuhi nga atong nadawat bagong kinabuhi isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos, mga Katoliko, sakop ni ining sinuduhanong simbahan. Hinaw paunta.